The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 33, verse 6, By the word of the Lord the heavens were made, and all the host of them by the breath of his mouth. Psalm 138, verse 2, I will worship toward your holy temple, and praise your name for your loving kindness and your truth, for you have magnified your word above all your name. Psalm 33, 8-9, Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it was done. He commanded, and it stood fast. Acts 20, verse 32. Excuse me. And now, brethren, I commend you to God and to the word of his grace, which is able to build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. 1 Kings 8:56. Blessed be the Lord who has given rest to his people Israel, according to all that he promised. There has not failed one word of all his good promise, which he promised through his servant Moses. Proverbs 4:20-22, My son, give attention to my words, incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong naandan nga buluhaton, tulumanon. Sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga limpyuhan nato ang atong kalag, pinagi sa pagsugid, tanan itong mga salang nabuhat, nining adlaw ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Siya raman ang atong gipakasadan o atong gibuhatan og sala bato kaniya, busa. Kining tanan nga atong nabuhat nga sala, atong hinganlan, atong admitihan, ug ato lamang kining isugid ngadto sa iyang tubangan. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Matalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, the issue you are facing is using your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Therefore, let us pray. Amahan na mga langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausapa aron kami makapadayon sa among tulumanon sa pagtuman sa imong protokol nga plano alang sa among kinabuhi. Salamat ni ining kahigayunan nga among gipahimuslan, grasya kining buluhaton nga pagtuon sa imong balaang pulong. Nagampo kami karon nga
tudluan mo kami sa imong kamaturan, sa tinaw, tataw nga pagi, pinagis pagtudlo ka na mo. Sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan na itong mga subscribers, mga suki na, o itong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again to our Bible study nining adlaw. Niya pa kita magdupot sa paghisgot ini atong pagtulunan nga giuluhan og the protocol plan of God. Okay? Padayon kita. Ang gahom sa Dios atong maangkon kining maong gahom, the greatest power, tali sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo o sa pagkabanhaw sa mga magtutuo nining katuigan simbahan. Between Christ's resurrection and the resurrection of church age believers, mao kining the greatest power in all of human history. So ang gahom sa Dios, andam nagahuwat lamang sa matag magtutuo. It's available to every believer right at this very moment nga naghisgot kita niini. Philippians 3:10 says, I want to know Christ and the power of His resurrection and the fellowship of sharing in His sufferings, becoming like Him in His death, and so somehow to attain to the resurrection from the dead. Now, inumdumi katong tulo ka mga ang-ang sa area of spiritual adulthood. Nga sa atong pagpadayon, sa pagsibog sunahan, sa pag-abanti sa atong Kristohanong kinabuhi, then makakabot kita kung kita nagmatinumanon, nagmasigihon, nagmakanunayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, then makabot nato kining area of spiritual adulthood. Excuse me. Inumdumi katong 3 stages of the area of spiritual adulthood: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Sa ato nang giniingon kanimo, we can build a garrison in our soul. Pinagi sa paggamit sa napulo ka mga paagis, pagsulbad o mga suliran, problem-solving devices diha sa area of spiritual adulthood. Ang gahom sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo, our Lord Jesus Christ, power of His resurrection, kini nagahulugan sa pagka-omnipotente, pagkalabawang makagagawang sa Diyos nga mahan o sa Diyos nga Espiritu Santo. Now, you notice we are repeating these things. Kanunay na itong balik-balik, subli. We have to, tungod kay kini ang atong itawag lagi inculcation method. Inumdum ka niya itong reception, retention, and recall. Now, mo na kani ang atong pagsunod nining maong paagi sa inculcation method. Reception, ang atong pagdawat, pagkat-on, retention, ang atong pagpundo. Yan ang atong doktrinang nakat-unan. Ipundo diha sa right lobe of the mentality of our soul. And then, kung anay mga pagsulay sa kinabuhi nga moabot sa atong kinabuhi o mga alantuson o mga gumunhap sa kinabuhi din atong gamiton. We recall atong hinamduman ang mga doktrina nga natigom na din sa atong kalag. Okay? So reception, retention, recall. Now, there are 2 categories of power. Kining Christocentric. Kining maong panahon, inunta Christocentric dispensation. Dunay duha ka mga gahom niya na.
ang great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo o ang great power experiment sa katuigan sa simbahan. Now, it is only in these two areas nga ang gahom sa Dios gisangkap nganhi kanatong mga magtutuo ubo sa katuigan sa simbahan. Not in any other area or dispensation nga kining maong gahom gisangkap. Wala. Kita lang nining atong katuigan sa simbahan. The Gospels in the New Testament talks about the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. O diha sa mga buhat in the Acts, kini nagahisgot bahin sa mga kasangkapang Diyos no assets, spiritual assets that are left ni Ginoong Jesucristo, gibilin ni Ginoong Jesucristo nga ni kanato alang sa atong paggamit for our use. Now, dito sa epistula, in the epistles, it talks about these assets nga gigamit ni Ginoong Jesucristo and are now left gibilin niya dinhi kanatong mga magtutuo sa katuigan sa simbahan. Kaya binimo sa diha nga ang Dios musangkap bisang unsa nga Dios nung kasangkapan nga ni kanato, He is fair. Magkiangayon siya, no exception. Kaya ang Diyos is perfectly fair. Hingpit gayud siya nga makiangayon. So, with salvation, kung bahin is kaluwasan, salvation is equally for all unbelievers. Walay exempted ang tanan ng mga sakop sa kaliwatan sa tao. So, with blessings, kung bahin is mga panalangin, ang mga panalangin sa Diyos are equally provided alang sa mga hamtong, underline that word, alang lamang sa mga hamtong ng mga magtutuo. But pasabot, nakakabot na sila sa ang spiritual maturity, the capacity stage. Hence, God is fair. Kita nimo. Now, according to Philippians 3:10, that I may know Him and the power of His resurrection. Unsa man ito pag ila kaniya? Of course, by studying kanang pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Okay? That is how we know Him. To know Him, there are three areas: so spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, or spiritual maturity. Then, we have to reach the area of spiritual adulthood. Naon sa may tuyo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Basic kayo kining pangutana. Basic, sinugdanan na kayo. Unsa may tuyo nga magtuon ta sa pulong sa Dios. Tubag, aron nga si Kristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. Mao gyud na ang lintunganay nga tukma nga tubag niya ng pangutanaha. Unsay tuyo nga kita magtuon sa pulong sa Dios aron nga si Kristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. Sa pag-ila sa Dios, paghigugma sa Dios, pag-alagad sa Dios, sa pagpahimuot sa Dios, sa pag-ila sa plano sa Dios sa atong kinabuhi, and to be able to live with God forever in heaven. Mao gini ang mga tubag niya ng punto sa mga pangutana. Apan samtang niya pakita niining ikaduhang bahin, phase 2 sa plano sa Dios, kinahanglan nga atong hatagan og unang pagtagad. We have to prioritize God's Word. Hangtod nga kita maokupado na gyud kang Kristo. But we have to be tested. Kinahanglan sulayan kita when we accumulated Bible doctrines and
ang atong pagtubo diya sa grasya kay balok ang Ginoong Jesucristo hangtod nga atong makabot gyud ang atong tumong, our objective, our goal, which is spiritual maturity. Paminaw. Si Ginoong Jesucristo miagi sa tanang mga pag-antos sa iyang pasyon and was able to be victorious, batok sa kamatayon. Mo to iyang strategic victory. Inumdumi katong X radical plus Y radical plus Z radical. Numdum ka pa? Ang X radical sa dihang wa pa ka maluwas, you are still an unbeliever. And then, kay paglaom nga numero 1. You have hope number 1 nga ikaw mahimo unta nga magtotoo, to be a believer. Munay X radical plus Y radical. Ang Y radical nahimo ka na magtotoo. Ay migamit ka man sa imong kabubuton sa pagtuo, kanang dawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manduluwas in time. So nahimo ka nga magtotoo dinhi sa panahon, believer in time. And then, kay paglaom numero 2. Ikaduha na ning paglaom. Unsa man ning ikaduhang paglaom. Nga ikaw makadawat unta sa mga escrow blessings in time dinhi ning panahon. Og plus Z radical. Ikaw nahimo ng, of course you are a believer, magtutuo ka didto na sa eternidad. You are now a believer in eternity. So, dinhi, samtang buhay ka pa, you have hope number 3. Unsa man ing hope number 3? To receive blessings in eternity. Apil na ng mga inheritance, mga purong-purong, mga dayan-dayan o accolade didto sa eternidad. So, as a believer, so ay naikalimya, X plus Y plus Z radicals. Ingon nga magtotoo. Now, I'm talking to you as a believer. Hinumdumi, ang tanan nga mga divine assets are available to you now. Na, gaandam lang na, gahuwat na nimo, nga imong paimuslan. So you have no reason not to be a winner, believer. You see, wala kayo kapangulipas, wala kayo kabalibad. But again, it's a matter of choice. Your volition is at stake. Now, nga no good ning gahiskot man taniin of course, this is part of the things that we have to consider. Niining bahin nining atong uluhan sa atong hisgutan nga protocol plan of God. Manong danon kini pagayo. Now, sa higayon nga kita naluwas, ang Espiritu Santo mianhi sa sulod na to. Meaning, He came into the inside in our body forever. Timan din na, underline that word forever. Hangtod na na. Dili na siya mawagtang, di na siya matangtang, di na siya muhawa. Now, a believer, however, cannot live the spiritual life kung wa siya pulong sa Diyos diya siyang kalag. Nakita ni mo kung sa kaminong danon. That is the key. Mao ni Yahweh. Aron ikaw mahilula gyud sa grasya sa Dios. Ang balikon nga a believer cannot live the spiritual life without Bible doctrine in his soul. Kita ni mo sa kaminong danon kini atong ginabuhat dalaw-dalaw. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit pulong sa Dios. Ang slogan nato nga Operation SLBA, study, learn, believe, apply the Word of God. So, Acts 1:5. This talks about extension of the great power experiment sa hypostatic union or baptism of the Holy Spirit.
Ang usa ka magtotoo has to consider the ministry of the Holy Spirit kung buot siya nga magakinabuhi sa paagi sa Kristohanon nga kinabuhi. If he wants to live the Christian way of life. Kay ang Christian way of life cannot be lived. Dili nimo makinabuhi. Pinaagi siya mong tinawhanon nga pamaagi. It cannot be lived through human way. Only through the spiritual way. Sabot? Sabtagi na. Now, okay, balik ta niya itong royal titles, patent ni Ginoong Jesucristo. Unsa man? Una nini, divine royalty. Mao na iyang title, Son of God, anak sa Dios. Divine royalty, as eternal, infinite God. Ang iyang dayo na nga panimalay, mao ang Dios kamahan, ug ang Dios Espiritu Santo. That is it, is the eternal family. Sunod, sa may sunod niyang title, Jewish royalty. Bahin kini sa iyang pagkatao. Okay, his humanity. God, the Holy Spirit, as human, Son of David. Mo kanay titulo ni Ginoong Jesucristo, Jewish title or royalty. Son of David, Romans 1:1-4. That's Davidic dynasty. Jewish. Okay? Ikatulo, battlefield royalty. Unsa man ning battlefield royalty? Related to kadtong pagkawanahon ni Ginoong Jesucristo ug sa iyang pagsaka dito sa langit. He was perfect God, man. Ubos kini sa hypostatic union. Unya, iya mang na kabot gayod. Iyang na kanang, yes, he earned iyang nakabot ang strategic victory. What the Lord Jesus Christ experienced at the cross and what He left dinhi sa katuigan simbahan. That was his strategic victory. Nya, ang tactical victory kini alang sa tanan nga mga magtotoo sa paggamit sa mga spiritual assets to experience. So once you use these spiritual assets to experience, then you have the potentiality na kay gayunan nga ikaw mahimong magkakabot niya ng tactical victory. You become an invisible hero because you have reached the pleroma stage. Okay? You are now an invisible hero. Okay, balik ta sa mga titulo ni Ginoong Jesucristo. Ang tulo niya ka nagunang mga titulo, King of Kings, Lord of Lords, and Bright Morning Star. Mao kana ang tulo ka mga nagunang titulo ni Ginoong Jesucristo. Now, each believer soul, okay, paminaw, ang matag kanang kalag o ang kalag sa matag magtotoo, mao kini ang spiritual battlefield. Mao ni ang natad panggubatan ni ining angelic conflict o gubat nga espirituanon. Og si Ginoong Jesucristo mao ang commander-in-chief. Okay? Karon patingali ka magadungog niya na. Of course kini na sa Biblia kini atong ipangisgutan base mo yung gagama tanini, no. It's all based on the truth of God's word. Each believer soul therefore is the spiritual battlefield. Kung si Jesucristo mao ang commander-in-chief. It is true that ang mga magtotoo, mga Kristohanon, na nag-iya niya ng gahom nga gisangkap sa Diyos kanila, apan ang pangutana is dakong pangutana, labihan sa kadaghang mga Kristohanon do not know how to use this power.
Subo gyud palandungon. Subo gyud naon. Nga labihan kabaga sa atong mga igsoong Kristohanon. Wa gyud sila alamag. Wa gyud sila. They have no clue. They do not know how to use this power. But why? Nga naman. Tubang? Tungod kay kining maong mga Kristohanon, wa man lagi sila alamag. No clue about sa mando sa Dios on knowing and learning this power. Sabot? In a nutshell, this kind of believers are negative. Negatibo mangyud sila. Wa mangyud sila interest. Wa sila tinguha. Wa'y gugma, wa'y kainit to study God's Bible doctrine. You see? Wala man. Kung imo silang dapiton o pagtambog Bible study, pananglitan nining atong Bible study through the YouTube. May morawanas pag salmot nimo kinsay na dihay messenger nga unsa diha sa ilang cellphone. Okay? Nya mo browse sila nining atong ministry din imong dapiton na imong mga silingan tingali mga amigo maminaw ta mo dayon na sila kaawa ko'y panahon busy ko kayo to pa akong atiman kamura lang sa si mao ni mga klaseng mga magtutuo nga wag yun sila kainit. You see? Wag yung pagpanumbaling. Wag yung paghatag o unsa kanang pagtagad. Ini mga butang nga lapis kami nung danon sa Kristohanong kinabuhi. So, mao na. Sila lagi mabasol, silang pagkinabuhing Kristohanon nga. Bisag Kristohanon silang ilang kinabuhi. Wag yun. Tunong. O man matunong, o man mahilunas, grasya. So, balik sila sa kaning panginabuhi. Ganyan to nga. Maulagi na. Rat race. Wala gyoy Diyos sa ilang kinabuhi. Nya mo claim sila nga mga Kristohanon. You see? Og dako kayo ng pasipalang mo. They think that nagkinabuhi sila kinabuhing Kristohanon nga sila doktrina. Diyan man nila pag kinabuhi. Wala. So, remember, without studying, without learning, without believing and applying God's Word, ang kinabuhing Kristohanon sa maong magtotoo, wa gyoy epekto. It is ineffective. He is only a casualty sa gubat ng espirituanon in the angelic conflict. Casualty ra yun sila. Nabuot ang Diyos nga ang kitang mga magtotoo mapunan unta sa Espiritu Santo sud diha sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag na itong operational divine dynasty, fulfilling the protocol plan of God. Sa man yung pag-fulfill protocol nga plano sa wa magkalaman. Inumdumi itong pulo nga protocol. You see? Kaya kining pulo nga protocol, popular na karong panahon na yung pandemya na sa health protocol. You see? Protocol. Unsa ibut pasabot? It means doing the right thing in the right way, not otherwise. So, to be inside the protocol plan of God, operational divine dynasty, is to imitate the Lord Jesus Christ. Mao kanay proseso o paagi nga kita magmainawaton kang Ginoo Kristo so that kita mga magtotoo can reach and acquire the tactical victory. Magkasabot ka? Yunumdumi nga ang Espiritu Santo mitimri kanatong mga magtutuo at the point of salvation. Gitimrihan ta. Gisiliuhan ta. So even if the Holy Spirit is inside sa atong lawas,
napaman lagi ning kinahiyang magasasala pod sa atong lawas. Remember that. So, kay naman ang kinahiyang magasasala din sa atong lawas, napod ang Espiritu Santo, there is a fight. Right? Mag-ilog na sila. Of course, standby man lang ang Holy Spirit, maghuwat na lang sa imong kabubutog, imo ba siyang tugutan nga mo imo dumala kanimo. Labi na ang kinahiyang magasasala, nagsikad-sikad ginag kanang tintal kanimo. Sige na, muhingon man ang kinahiyang magasasala. Sige, pagpagkasalan na. Sige, wala, andar na. Muna. So there is a fight. Remember that. And it is an inner full-scale battle. Lambaw pag gira dito sa Russia o sa Ukraine. Karoon nga kainit ng samot. So kining mong away dinhi sa atong lawas, inner full-scale battle gini. Battle, the angelic conflict mo gani ang doctrinal nga term nga itong gigamit. Angelic conflict. Karon tudluan kita sa pulong sa Dios sa atong maangkon nga sword of the Spirit, espada sa Espiritu. Unsa man espada sa Espiritu ba? Ang pulong sa Dios. Na kung wa kay pagtuon lagi, unsa may sword of the Spirit nga imong mangkon, wala. So, ang usa ka magtutukan only make use sa gahom sa Diyos by learning this power. Study, learn, believe, and apply. Perception, metabolization, and application, etc. And use this power to combat our enemy. Kay nanginahanglan kita og discernment not to be deceived by Satan. Kung wag ko'y kamaturan, dali, rin yung kamadas, mga bakak ni Satanas, mga tinunto, yung mga tawhanon, mga kalibutanon, mga demonic na mga unsa, paagi niya. So we have to be discerning. We have to be discerning. And discernment is acquired only by a believer sa diha nga siya nagatubo diha sa pulong sa Dios. Nagmakanunayon siya sa pagkaon siya ang kalag sa pulong sa Dios. Di ba nga si Satanas is the arch enemy of God o nato nga mga Kristohanon. So, ato ni ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay ni ini, magampot, amahan na mong langit nun, salamat. Nining lain na sab ngay gayon sa among pagpahimulo sa imong kamaturan, hinaot nga kini masilsil gyud din sa among alibatakan, the right lobe of the mentality of our soul. Thank you, Lord, for your provision nga gayoy na kulang. Bani kami sa among paggamit niini sa mga daradang panginabuhi. O dasiga usab ang among mga subscribers nga usab sila magapadayon sa pagtubo diha sa imong pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.